Usa ka senior citizen patay sa pagpamusil sa dakbayan sa Mandaue. Ikaduhang insidente na kini sa pagpamusil diha sa nasong dakbayan. Gumika ni ini pahugdan pa sa kapulisan ang seguridad alang sa katawhan. Ang report ni Nico Sereno. Sa ganghaan sa iyang panimay sa barangay Kanduman, gipusil sa wa pa mailhing sospek ang biktima na igo si Rodolfo Bihag, 81 anyos, nga pasud na unta sa ilang balay. Gidala siya sa ospital apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Upat ka mga kabhang sa kalibre 45 ang nakit-an sa crime scene. Ang duha ka mga sospek luwan og motorsiklo ug daling misibat human sa insidente. Padayon pa nga giimbestigahan ang nahitabo o gisubay kung may CCTV ba sa palibot sa crime scene. Gitutukan sa kapulisan ang kabahin sa yuta nga maoy motibo sa krimen. Posible sa kanilang gyud nga land dispute so far. But tanawon pa sad pod nato di lang ta mo stick lang ana but na pa may lain pa na mga possible sad pod pero kana lang sad ato ang mga priorities. Gisuwayan unta na mo pagkuha sa habig sa pamilya sa biktima apan nagdumili sila. Ang nahitabo kang Bihag, ikaduhang shooting incident sa Mandaue kagahapon. Sayo sa kadlawon patay si Fernando Berbisada, 39 anyos, human maigo sa saag nga bala, samtang natulog lang sa ilang panimay sa barangay Hagubyao. Gumikan sa mga hitabo karong bag-o, matod sa kapulisan mas pahugtan pa nila ang security measures sa syudad. Not only sa Kanduman but sa katibuukan gyud nga Mandaue and also ang ato ang coordination with the barangay officials and the community themselves gyud kay sila gyud ang mga naa sa area nga mohatag dayon og information. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.